Ang ato ang pagkaandam dili lang kay andam nga naa sa gawa kanabitang makita lang sa gawas nga andam kundi buwan pod ang kasing-kasing no ug ang ato ang espiritu diha sa Ginoo. Magampo ta alang sa pulong sa Ginoo. Thank you, Jesus. Father God, daghang kayong salamat nining buntaga. Daghang salamat sa imuhang tigom kanamo Ginoo diha sa imong presensya. We are here, Lord, because you are faithful and you are so good sa mga kinabuhi, Ginoo. Wala mi diri tungod kay maayo mi, tungod kay kami nagbuot sa among kinabuhi, kundili ikaw, Ginoo. Among gialaw imong Holy Spirit nga magapamuhat karon, Ginoo, pinaagi sa imong pulong, Lord. Abri ang among kasing-kasing nga mausab pinaagi sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Padayon sa pagtindog, let's all read the Word of God. Colossians chapter 2, verse 6 to 7. Kung naamoy Biblia, nindot nga magdala og Biblia. Basahon nato. Dili lang ta kanunay nga magsalig nga naa sa screen. Nabitaw kuan sa screen. Importante jud kay basin dili mao ang naa sa screen. Nga para naatay pinaka-reference. Okay, na ba? Colossians chapter 2, verse 6 hangtod sa 7. Tanan, mubasa, go! And now, just as you accepted Christ, Jesus as your Lord, you must continue to follow Him. Let your roots grow down into Him and let your lives be built on Him. Then your faith will grow strong in the truth you were taught, and you will overflow with thankfulness. Amen. Manglingkod mo? Today, ikatulo nga Domingo sa ato ang Change Sunday. Unsa man to'y theme nato atong primero? Change? Unsa to? Change heart. Taka lang. Change, first nga Sunday. Change destination and direction. Ikaduha nga Domingo. Change heart. Sa mga diri atong mga nagsubaybay sa teleserye. Because kita maayo lang kay ta magsubaybay bitaw teleserye sa TV or sa drama. Magsubaybay pud ta sa church, sa teleserye din sa pulong sa Ginoo. And today, ikatulo, we have change priority. Kinahanglan mausab ang ato ang prioridad sa ato ang kinabuhi. Now, the Word of God, nga gibasa nato kaganina. Nag-ingon dito, now that you have accepted Christ Jesus as your Lord. Gidawat ba nimo si Ginoong Jesus sa imuhang kinabuhi? Gidawat ba gid nimo? Now, atong gidawat si Ginoong Jesus, duha na. Una, gidawat nato siya ato ang personal nga manluluwas. Nahimo tang naghinulsol sa ato ang mga sala. Nangay tagpasaylo. Atong gidawat ang pasaylyo ni Ginoong Jesus. Ato siyang gidawat nga atong manluluwas. Nganuman nagkinahanglan manggud ta og Savior. Manluluwas ato ang kinabuhi. Kay kita mga makasasala, ingon ang pulong sa Ginoo. For all have sinned and fall short of the glory of God. Walay si bisan isa nato dinhi nga wa nakasala. Walay isa po nato dinhi nga makaluwas sa iyang kaugalingon. That is why ang John 3:16 nag-exist tungod kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Iyahang gipadala, iyahang bugto nga anak. Nganuman, pagluwas nimo ug nako, kay nagkinahanglan gyud tag manluluwas. Instead of atong destinasyon impyerno, eternal nga destruction, nausab na ang ato ang direksyon.
Oh, atong direksyon padulong na sa bag-o nga destinasyon nga mao ang langit. Amen. Lingi ako no na imong tapad. Ug tagalangit ba na? Nagngisi? Tagalangit. Oh, importante kaayo nga at imuhang gidawat si Ginoong Hesus nga imuhang manluluwas. Og Ginoo, Lord. Oh, maghisgot ta karon mahitungod og lordship. Oh, pagka Ginoo ni Ginoong Hesus. Good kay sa dihang nahimo tang Kristohanon, it's not enough nga mahimo ang Ginoo nga manluluwas nato. Kundi mahimo pud siya nimo ug nako nga Ginoo. Kung unsa man day pasabot aning Ginoo, Lord, or lordship, it just means nga siya ang number one. Oh. Ina number one. Kusga ina number one. Naapa ba'y labaw sa number one? Wala na. Zero. Wala man ang zero. No? Number one. But pasabot sa lordship, but pasabot nga mahimo nato si Ginoong Hesus nga Ginoo sa atong kinabuhi, mahimo siyang number one. Amen? Oh, subayo nato ni tungod kay before nato nahimo nga Lord, oh, lantawon sa nato ang meaning sa Lord. Oh, sa dictionary nag-ingon nga one having power and authority. Oh, usa nga nakabaton og gahom og otoridad. In other words, ruler. Oh, siya ang magbubuot. Siya ang magbuot. Oh, over a certain nga kanang dominion. Oh, naanay naa siya'y ginsakupan. Na siya ang magbubuot sa certain nga lugar nga iyahang gisakupan. Sa certain nga butang, sa certain nga kanang siya ba ang amo, boss manager. Oh? Sa usa ka kumpanya, siya ang tag-iya, siya ang amo. Oh? So sa usa ka kumpanya, kinsa may magbuot ana? Ha? Ang tag-iya sa kumpanya. Ikaw nga empleyado, dili ka pwede magbuot. Unsa niya pagpadagan sa iyahang kumpanya? Ano man? Dili man katag-iya. Ako ninyo? Amen? Now, okay, before tanganing dawat ni Ginoong Hesus, nga ato ang manluluwas o Ginoo sa atong kinabuhi, duna naman kay Lord. Duna na kay Ginoo. Duna na'y number one daan sa imuhang kinabuhi. Kaya lang, dili lang yun si Jesus atong panahona. Oh? Og basin, munang naampulong sa Ginoo karon, kay basin, hangtod karon, dili number one si Jesus sa imuhang kinabuhi. Munang, ang pulong sa Ginoo, mo korektar, dili lang mo tudlo. You know what? The Word of God is not just giving us information. Kang information, walay mahimo. Makakausaban sa imog akong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo mo correct, mo rebuke, mo badlong. Usahay mo dukol pa nato. Kasi nadukla na sa pulong sa Ginoo. No, that's just my term. Oh, ingana. Aron ang imog akong kinabuhi, mahimong ma-straight, mahimong mausab. Amen? Gusto ba ka mausab? Utan na daw na imong tapad, gusto ka mausab? O ingon nga, di ko gusto mausab. Mao lang di ay gihapon na siya. Payon, kumusta man ka? Mao lang gihapon. Pataka lang. Dili man ka Ginoo. Na the same yesterday, today, and forever. Tao man ta, mausab gyud ta. Amen? No one stays the same except the Lord, except God. Munang ayaw pabilin sa imong karaan nga kinabuhi. I-adapt, dawatan ang kabag-uhan sa Ginoo.
ngayang gihatag diha kanimo. Amen? Nakita ba nimo nga since imo gidawat si Jesus nga imuhang since nakabaton ka og relasyon na sa Ginoo, nabantayan ba nimo nga dunay kausaban sa imong kinabuhi? Importante kay na nga dunay kausaban. Oh, kay sayang kaayo ang balik-balik na tog Domingo, sig apil na to og cell group nga walay kausaban. Amen? Importante kaayo nga dunay kausaban nga ato ang ma-experience. Now, before ta nahimong Kristohanon, before ka nakabaton og relasyon diha sa Ginoo, duna na kay number 1 sa imong kinabuhi. Kita na nimo? It may be ang imuhang trabaho, imong career. Oh, number 1, mauna gyud siya sa tanan. Pagmata sa buntag, trabaho dayon. Oh, ayha pang uban. Way laing nasa unahuna. Pagki kinibitang mahibal-an nimo unsa ang priority sa imong kinabuhi. Kay mo nang imuhang gihatagan sa imuhang panahon, sa imong salapi, ug sa imong atensyon. No? Unsa kaha, mamalandong ta karong buntaga, unsa ka imong gihatagan sa imuhang dakong panahon, sa imong dako nga salapi, ug sa imuhang dako nga atensyon. Kay maski pag mga dili Kristohanon, pautan-on nato sila og unsa ilang priority sa ilang kinabuhi. Modesty, mutubag yun na sila nga ang Dios. No? Okay, para maayo paminawon, nindot paminawon, pleasant. No, dili ko anja, paingon nga ang Ginoo naara sa number 2, number 3. Murag maot paminawon no. Pero kung subayon nimo sa tinuoray, kung ang Dios bagyod, kung si Ginoong Jesus bagyod ang number 1 nilang nagihatagan sa ilang panahon, sa ilang salapi o sa ilang atensyon, probably ang ilang tubag nga maingon sila o Ginoo ang number 1, dili na tinuod. Nakuha ko ninyo? Amen? Now, siguro ang imuhang ang Ginoo sa imong kinabuhi, imuhang trabaho, imuhang negosyo. Oo nga, pirmi na nakagahuna-huna sa imong negosyo. Pagmata, hantod pagtulog, hangtod magdamgo, puros negosyo. Ang imuha bakang pamilya, imuha bakang mga anak, or anak, imuha bakang pag-eskwela. There's nothing wrong with making it a priority. But making it number 1, diha na maglisod ang imong kinabuhi. Probably ang imong priority sa imong kinabuhi, sa imong mga lingaw-lingaw, imong mga hobbies, mo siguro na imong priority, number 1 sa imong kinabuhi. Basin imong bisyo, dako na kay kagasto sa imong bisyo, di na nina ko undangan, oy kay dako na kay ko gasto. Matingala ko nga nung naikanang bitaw nagbisyo, like paniinom, sigarilyo. Dili sila mo undang, ang ilahang rason is dako na daw sila gasto. Musamot na noon kay dako ang gasto, kay wala ning undang. Ako ninyo maigsoon? Now, ingon ang verse sa Colossians, since then, just as you have received Christ Jesus as Lord, gidawat man nato si Ginoong Jesus nga ato ang manluluwas og Ginoo. Today we need to understand unsay meaning ani the lordship of Jesus Christ. Nga siya ang mahimong number 1. Ingna number 1. Right. No? Mahimong number 1 sa ato ang kinabuhi sa tanan nga area sa imo ug akong kinabuhi. Accepting Him as your Lord, as our Lord sa atong kinabuhi is making Him number 1 and the top priority of our lives. Pinaka-top priority. Kinahanglan mahimo siyang Ginoo, He must be Lord
over everything sa atong kinabuhi or nothing at all. Baliko nako, kinahanglan mahimo si Ginoong Jesus nga priority. Lord, Ginoo, sa tanang area sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, or wala. Kaya kung number 1 lang siya during Domingo, Lunes hangtod Sabado, dili siya number 1 sa imong kinabuhi, dili gid siya tinuod nimo nga Lord. Kung number 1 lang siya, panahon sa imong pagpanginahanglan, pag tight ang budget, ay haa ka mo tawag sa Ginoo, then dili gid siya Lord nimo. When it comes to the decisions nga pagabuhaton nimo sa imong kinabuhi, no, kadaghan kita pagabuhaton nga desisyon. Daghan kaayo gid ang pagabuhaton para sa tong mga anak, para sa balay, para sa trabaho, sa negosyo, sa pag-eskwela. Daghan kaayong desisyon pagabuhaton. Kung dili siya mahimong number 1 priority sa imong desisyon nga pagabuhaton, then He is not your Lord at all. Kay dili mo sugot ang Ginoo nga naapay lain nga Lord tapat niya. Siya lang. Amen? Oh, number 1, top priority. It is all about coming into complete surrender and security that He knows what's best for you. O ni siya, kung himuon man po nato ang Dios, nga siya pinaka number 1 sa atong kinabuhi. He takes care of everything nga naa sa atong kinabuhi. Oh? Dili man gud siya kanang, He is not like a rude master ba? Kanang dautan nga agalon. Dili usa siya kaagalon nga nag-atiman sa tanan kinatibuk-an sa imong kinabuhi. No? So, if mo inon ka nga, siya ang Dios o Ginoo sa imong kinabuhi, kinahanglan nga imo ato ang isurrender ang kinatibuk-an. Bali, akong example ka ganina nga, ang Lord is siya ang ruler, magbubuot, siya ang tag-iya, then, dili ta makabuot sa toong kaugalingon. Kung tinuod nga, nag-acknowledge ta nga si Ginoong Jesus ang atong Ginoo, atong isurrender atong pagka-Ginoo. Kay usahay, kita may Ginoo sa atong kaugalingon. Huh? Kita may magbuot. Kaya gabuot-buot. Gabuot-buot lang tagasto sa atong kwarta, gabuot-buot lang taog ka ng himog desisyon, pagkabulilyaso sa atong desisyon, sa may mahitabo. Usahay, ato pang i-blame ang Ginoo. No Lord, ingon ka, ana. Pero ikaw ra di ay ang nahimog desisyon. Importante kaayo nga mahibal-an nato nga kaning ato ang relasyon sa Ginoo, dili lang siya ato ang manluluwas, kundi siya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Siya ang magbubuot. Amen. Amen. We all relate on this kind of relationship. Because kita naamantay, iya naamantay mga agalon. Naatay mga boss, naatay mga head, naatay mga managers. Sa pa, kung ikaw tag-iya sa imuhang negosyo, then ikaw ang boss, naa kay empleyado. Kung naara ka sa balay, ikaw ang amahan, ikaw ang imuhang desisyon ang musunod. Kung ikaw inahan nga sa imong panimalay, syempre dili pwede magbuot ang imong anak nimo. Then we all understand this kind of relationship. Amen? Ngano man nga pag-abot sa Ginoo, di man nakasabot ani nga klase sa relasyon. Amen? Now, kinahanglan ta og revelation. Kinahanglan mapadaygan ang ato ang kasing-kasing na mahimo siyang Ginoo sa imong akong kinabuhi. Sa diha mahimo bitaw siyang Ginoo, kinatibuk-an sa atong kinabuhi, watay angay kabalakan. Because He takes care of everything sa atong kinabuhi.
Amen. Atong palakpakan sa ampunon sa Ginoo. Romans chapter 10 verse 9. Nag-ingon din ha. If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, then you will be saved. No? Appeal ni siya ang ato ang pag-declare, pag-confess. It means it comes from our hearts. No? Nga dili lang sa manluluwas, nga dili Ginoo. Siya ang Lord sa ato ang kinabuhi. This is part of the salvation nga ato ang gidawat niya sa Ginoo. No? When we accepted the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior, dunay mga butang nga mahitabo sa imong akong kinabuhi. Number 1, based on sa verse nga atong gibasa kaganina sa Colossians chapter 2, verse 6 ug 7, nag-ingon din nga, and now just as you have accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow Him. Padayon, ingna padayon. Sa diyang atong gidawat si Ginoong Jesus nga atong bugto nga manluluwas o Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ang dili diha matapos ang ato ang pagkakristohanon. Sinugdanan lang ko siya. That's why nagkinahanglan ta nga mo padayon. Mo padayon. Oh, ina imong tapad padayon. Kinahanglan dunay continuity. Dunay pagpadayon dinha sa ato ang pagkat-on, sa ato ang pagpakigrelasyon dinha sa Ginoo. As you accepted Jesus as your personal Lord and Savior, we must continue to follow Him to the end. Hangtod sa katapusan. Hangtod nga mobalik ang Ginoo. Hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Nganuan, because imuha nang gi-surrender imong kaugalingon diha sa Ginoo. Imuha nang gi-give up imong kaugalingon diha sa Ginoo. Ayaw kuha agbalik. No? Sa diyang atong i-surrender atong kinabuhi diha sa Ginoo, ayaw bawia. Walang bawian. Amen? No? Huwag laban bawi. Amen? No? Hangtod sa katapusan mahimo tang magsunod diha sa Ginoo. Sa Acts chapter 2 verse 42, ingon ang verse sa pulo sa Ginoo nag-ingon na as they continued steadfastly, ang day nga gi-refer diri is katong una nga iglesia, katong mga tao nga after sa Pentecost, no, in the book of Acts, they become the first church. And as they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship in the breaking of bread and in prayers. Take note, continued steadfastly. Akong gilantaw sa dictionary kanang word nga steadfast, it means very devoted or loyal, not changing. Very devoted. No? Ing-ani dapat kita mga Kristohanon. Ing-ani dapat kita nga mga sumusunod sa Ginoo, mga disciples sa Ginoo. Padayon nga nagsunod niya uban ang pagka-loyal sa kasing-kasing. No? Kita dili taganahan og dili loyal nga mga tao, right? No? O mga magtiayon, no, banag asawa, they must be loyal to each other. O kung naanay disloyalty, diha na magsugod ang kagubot. Samot pa ang Ginoo nagganahan kay siya loyal nga mga anak niya. Amen? No? Are you loyal? Salamat sa Ginoo nga mahimo pagyud kang devoted, loyal, steadfast, not changing sa mga desisyon nga atong gihimo diha sa Ginoo. No? Ang una nga mga Kristohanon di sa book of Acts, after they have accepted the Lord Jesus Christ nga ilahang Ginoo sa ilang kinabuhi, nagpadayon sila sa pagsunod sa Ginoo. Nagpadayon sila hangtod sa katapusan sa ilang mga kinabuhi. Nagpadayon sila sa pagpaggamit sa Ginoo.
That is why ang maayong balita na abot sa ato ang generation karon tungod sa ilahang pagpadayon. Gikinahanglan ikaw ug ako magpadayon na sa Ginoo aron ang sunod nga generation nato mahimo pud silang makadungog sa pulong sa Ginoo ug mahimo nilang Ginoo si Ginoong Hesus sa ilahang mga kinabuhi. Amen. What if wala sila ning padayon? Naa baka tay madunggan karon nga pulong sa Ginoo? No? Importante kaayo sa dihang atong gidawat si Jesus as our Lord sa atong kinabuhi, that we must continue to follow Him. Ina imong tapad, padayon. Matthew 16 verse 24. Matthew 16:24 nag-ingon, Then Jesus said to His disciples, If any of you wants to be my follower, you must give up your own way. No, this is an NLT version. Take up your cross and follow me. Kung si kinsa sa inyo ha, gusto mahimong akong mga disipulo, akong mga sumusunod, you must give up your own way. I-surrender ang imuhang pagbuot. No? I-surrender. To follow Christ, it means we must give up our own ways. Kung kitag-sa nato naaman tay atong kaugalingon nga gusto. Natay atong kaugalingon nga pagbuot. Oh. Natay atong kaugalingon nga gusto nato dadon ang atong kinabuhi. Pero gusto sa Ginoo nga ato nang i-surrender. Gusto sa Ginoo nga ato nang i-give up niya. Tungod kay kabalo man siya, kabalo man gud siya nga kung kita ang magunit sa ato ang sa atong kinabuhi, kung kita ang Lord sa atong kinabuhi, wa gyud ayo. Puros gyud mga gubot. Wa gyud kalinaw, walay no? Kabalo man gud siya. Nga sa dihang atong isurrender atong kaugalingon ato ang mga pagbuot diha kaniya, mahimong mahanay ang tanan. No? Kinsa sa inyo ha dinhi, nga sa dihang uli siya silang balay, gusto makakita nga ilahang balay hanay. Huh? Say hanay. Orderly, limpyo, kanang ang mga sanina, wala nang lupad, asa dapit gipangutang, ang mga lingkurana naka-arrange, ang pagkaon nakahipos, no? Kay naiuban sa ato adinhi. Mulakaw gikan sa balay, ang kusina nagkagubot pag-abot, ubot gihapon. No? Ana, ako sa guilty ko ana kay busy kayo, no? Pero importante jud kaayo nga mahanay, no? Kay kung hanay ang imuha makita sa palibot, murag imong hunahuna pod mahanay pod. No? Kung gubot ay imuha sa palibot, na magyaw-yaw ka. No? Mupod na gusto sa Ginoo. Sa diyang ato siya mahimong number 1. Ang number 2, number 3, number 4, ma-order po na siya. Pero kung ang Ginoo gani, dili number 1, number 2 lang gani siya, number 3, samot pa kung naapa siya sa ubos, okay rati kay, naaman siya sa top 10. Say, malipay ta, ay, top 10 may ako. Ika number 10 di ay. Oh, ayaw, pasulod ang Ginoo sa top 10. Ay, top 5 lang. No, dili. Number 1 yun. Amen? Oh, so importante kaayo. To follow Christ, we must give up our own ways. That's the way of discipleship and lordship nga gihimo sa Ginoo, himuon sa Ginoo sa atong kinabuhi. Iyang paagi, no, His ways must now be the priority and give up your own. Ang pamaagi sa Ginoo, kinahanglan mo na mahimong atong pamaagi. No? Ang iyahang pagbuot mo na mahimong atong pagbuot. You know what, si Jesus, siya ang nag-put up sa very example, ani. No? Sa iyahang, remember His prayer in the garden of Gethsemane? Katong time nga hapit na siya dakpon. Ingon siya, do kabalo siya sa kapaitan o kasakitan nga iyang pag-aagian. Ingon siya nga, Lord,
not my will, but yours be done. No? Grabe ka, kuan ba ka nang, makita ni mo ang kasing-kasing ni Ginoong Jesus, nga, dili lang mapainobsanon, kundili, kabalo siya, nga ang kabubuton siyang amahan, ang matuman, kay naa din ha, ang paagi sa iyahang amahan. Amen? Give up your own priority and make the Lord's priority your own. That's what it means to follow Him steadfastly. Mo na ang pasabot sa pagsunod sa Ginoo, uban ang loyal nga kasing-kasing. Ikaduha, ingon diha, balik ka sa verse gihapon sa Colossians, na ingon din ha nga, let your roots grow down into Him. And now, just as you accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow Him. Let your roots grow down into Him. Tuguti nga ang imuhang gamot. Tuguti nga imuhang gamot mulalom dinha kang Ginoong Jesus. Ang pagpadayon sa pagsunod sa pagka-Dios ni Ginoong Jesus sa ato ang kinabuhi, nagkinahanglan ni nga ang ato mugamot ta diha sa Ginoo. Kita mga Kristohanon, ikumparar ta sa Bible nga mga kahoy. Kita na mong kahoy? Yes or no? Pakita nato ang kahoy. Ano kahoy? Dara. Isa ka ng kahoy. Maraming mga apple ang naa. Okay. Naghulagway na siya, naghulagway. Ikaw ako nga nagsunod din ni Ginoong Jesus. Gihimo nato siya nga Lord sa atong kinabuhi. Ikinahanglan nga mo gamot. Ingna imong tapad, kinahanglan ka mo gamot. In order nga ang usa ka kahoy mutubo siya, nga mudako siya, mutubo siya nga lig-on, mutubo siya aron mamunga, ikinahanglan sa siya nga mugamot ang iyahang pundasyon, no? Kaya nga naman ko ang kahoy dili kay siya makagamot nga mayra, dali ra siya nga matumpag, dali ra siya maibot, no? Sama sa katong parable bita of the sower, usa ato sa mga seeds nga nitubo man tuod kinaam dito sa naayuta gamay, pero dali ra na ibot kay wala man kaayo siya nakagamot. So importante di kaayo nga mugamot ta as Kristohanon, mugamot ang ato ang pagtuo dinha sa Ginoo. Mulalom pag-ayo aron mahimo tang mutubo. Amen? In order for a tree to grow and bear fruits, iyahang gamot must go down deep into Christ because He is the source of life and strength. Before you grow up, you must grow down. Before ka mutubo pataas, sama sa kahoy, mugamot sa ka. Amen? Nganon doon na may mga Kristohanon, nga dasig kaayo primero, pero in a few weeks, in a few months, nawala. Tingala ka, ano naman? Wala man kagamot. Niabot ang gamay nga pagsulay, niabot ang kanang gamay nga kanang testing sa Kristohanon kinabuhi. Nawala na dayon. Kay wala man nakagamot dinha sa iyang pagtuo sa Ginoo. Salmo 1:3. Psalms 1:3. Nag-ingon, that person is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Gihulagway ikaw ug ako nga usa ka kahoy nga natanom tapad sa daghang tubig. Tinginit ra ba karon mga tanom, no? Ang Pagadian City nag-declare na of state of calamity kadung sa news, no? Kay ang uga na daw kaayo. Kinsa may dunay mga uma diri. Napabatay tubig sa tong mga uma.
Ang tanom nagkinahanglan gyud og tubig, right? Kinahanglan og tubig in order for them to survive, to grow, and mamunga. So that maka-harvest ang tag-iya. Oh? Kita nga Kristohanon, kinahanglan ta nga matanom dapit sa source, sa tubig. Amen? Dapit sa tubig nga ang source mao si Ginoong Hesus. Amen? Kinahanglan ta kanunay matubigan. O karon gani nga tinginit, dili ta mo gawas between around 10 a.m. to 3 p.m. Init kaayo, di ta ganahan. Dali ra kita panington, gusto ta mo inom og tubig always. The same sa ato ang espirituhanon kinahanglan ta always matubigan diha sa Ginoo. Aron ato ang pagkatanom, ang atong pagkakahoy mo gamot pa pag-ayo diha sa Ginoo. Amen? No? When a tree is rooted deeply, it won't dili siya dali nga malaya og mahimo siya nga mamunga og mahimo siyang successful. Now, unsaon man nato paggamot Kristohanon? Oh? Number 1. Morning nga paagi unsaon nato paggamot ni Kristohanon. Let's do our devotional. Sa mga nasa devotional, pakigsulti sa Ginoo diha sa pagampo, pagbasa sa Biblia, aron mo gamot ka sa imong Kristohanon kinabuhi. Sa diha mo gamot ka sa imong Kristohanon kinabuhi, mutubo ka. Gusto ba ta mutubo diha sa Ginoo? Let's do our devotional. Ikaduha, let's join appeal og cell group or small group. Kung wala pa man gani ka naka-appeal. Kung naa na kay cell group, padayon sa pag-appeal sa cell group. Mutubo ka diha sa Ginoo. Oh? Kung niundang naka, balik. It's not yet too late. Kung makahimo pa ka sa pagtubo diha sa Ginoo pinaagi sa toang mga cell groups. Ikatulo. Come on. Oh, attend Sunday service para haing ani. Ayaw palta. O ina imong tapad, ayaw absent. No, I'm sure wa na siya ni absent kay naaman siya karon din he. Oh. Kasunod Domingo, kinahanglan na agi hapunta. Ug mudaghan pa ta katong ni absent karon atong ingnon nga ayaw nag-absent. Oh, importante kayo para mo lalo mga ato ang gamot dinha sa pag-ila sa Ginoo. Next, kaupat. Undergo og training, appeal og seminars or conferences. No? Mulalong pa ang imuhang gamot sa pag-ila diha sa Ginoo. Mulig-on pa. Imimo ka nga kanang mutubo pa dinha sa Ginoo pinaagi aning mga pag-appeal og mga trainings. Amen? Sunod, number 3. Na may Christmas tree. Balik na tong Christmas tree. No, hinumdum ko, pagkumparar ba sa kahoy. Doon ay mga Kristohanon nga Christmas tree. Walay gamot, pero nindot kay tanawon. Di ba ang Christmas tree walay gamot? Pero nindot tanawon, napuno og mga regalo. Dili pa man December karon, pero nindot gyud lang taon ang Christmas tree. Noy mga Kristohanon nga nindot lang taon sa gawas, pero walay gamot sa ilang pagtuo diha sa Ginoo. Nindot tan-awon sa gawas na ay mga gasa, gifted, pero walay bunga. Importante sa Ginoo nga mubunga ta diha sa espiritu. Amen. Naapag yun. No, ang Christmas tree, doon na siya lights, palusiga, di ba? No? Sa itawagan nga lights. Series. Okay, nung ko sa nagwali, katong suga daw nga, naanapod, wala napod. Naanapod, wala napod. Kristohanon, musimba, dili. Naanapod, wala napod. Mga appeal og cell group, wala napod. No? Don't be like a series nga Kristohanon. Kinahanglan kanunay ta musiga. Amen. Ina imong tapad kanunay ta musiga.
Salamat sa Ginoo. Next. Okay. Colossians gihapon nag-ingon din ha is no, let your lives be built on Him. Tuguting ang imuhang kinabuhi matukod dinha ni Ginoong Jesus. No, kaganina naghisguta nga mugamot karon matukod dinha kang Ginoong Jesus. To be strong and be able to continue dinha sa pagsunod ni Ginoong Jesus, nagkinahanglan tang ang atong kinabuhi matukod dinha kaniya. Amen? Karon mahisama na pod sa usa ka building. No? Kita mo ang building? Ang usa ka building, like sama ani nga building. Before ni siya natukod, importante kayo to lay the foundation. Right? No, sa mga panday, sa mga nasa construction, importante jud kayo. Di gyud unahon ang atop. Unahon gyud ang foundation. No, ang haligi. No, ang kadang haligi pod, dili ra pod na siya patindugon din ha. Lawman pag gyud na siya. No? Kay aron kung naay mga linog, dili siya dali nga matumpag. Amen ba? O, nagkinahanglan ang imong akong kinabuhi matukod din ha sa pundasyon nga mao si Ginoong Jesus. Amen? Like a building, its foundation must be strong. No? Kung unsa katas-a ang imong gusto nga tukuron nga building, pila ba na ka floors or pila ba na ka level, kinahanglan mo equivalent pud ana ang kalawmon sa iyahang pundasyon. Oh? Kung imuhang balay gusto ka og 3-story nga balay, dili ka basta-basta magbutang lang din ha og bisag unsa nga pundasyon. Amen. Gusto gyud ka nga lalom lig-on nga pundasyon. Kay ano nang imuhang ikatulong nga level sa imong balay, makisabay na ibalay din nga abot og 3rd floor. Oh. Kinahanglan na og elevator ilang balay. Kinsay gusto ana nga balay? Ako ra? Oh, taas daw ka mo kinsay gusto ana balay dunay 3rd floor. Then mag-elevator na din ka pag naog ay mga una taon, elevator. Oh, na matulog sa elevator na po sa taas. No? No, salamat sa Ginoo. Makabaton man ta nga balay diri sa kalibutan or dili man ka ha. Still, ang kalipay sa Ginoo naa sa tuwa. Amen? No? So, ang building, kung unsa katas ay mo ang gusto nga tukuron, kinahanglan mo equivalent po na siya sa pundasyon nga pagahimuon. Tama ba ko? Amen? No? O, inahanglan ang iyahang pundasyon lig-on. Si Jesus nagsulti siya og parable, nasa Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Sa parable sa duha ka buok nga magtutukod. No, the parable of the wise and the foolish builder. No? Kadug na mo ani nga parable nga dunay isa nga nagtukod siya sa iyang balay sa balas. No? Huyang nga pundasyon. Then ang isa nagtukod siya sa iyang balay sa bato. It means lig-on nga pundasyon. Now, naabot man ang climate change. Abot ang kusog nga bagyo. Probably tidal wave. Basin kaha naglinog, intensity 9. Oh. Isulayan ang balay. Ang balay nga natukod sa balas, what do you think unsay nahitabo niya? Na-collapse. Ang balay nga natukod sa bato, nagpabilin. Ingon si Ginoong Jesus. Siya, no, let's read at Matthew chapter 7 verse 21 ug 24. Ingon din ha nga, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. Gusto ta, sa dihang nagsunod ta,
ni Ginoong Hesus nga ato ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ang ato ang kinabuhi mapundar diha sa lig-on nga pundasyon. Ug mahimo ni siya uban ang atong pagkamasinugtanon dinha sa Ginoo. Amen. Obedience na kinahanglan ug obedience sa Kristohanong kinabuhi. Sa kadaghan atong Word of God nga dadunggan, sa daghan natong wali nga nadunggan, sa kadaghan natong anhi-anhi sa simbahan, sa mga cell groups, gi-share ang pulong sa Ginoo. Unsa ka sa level, sa percentage ang atong obedience dinha sa gisulti sa pulong sa Ginoo. Tungod kay tinuod man kayo ang gisulti sa pulong sa Ginoo, dili tanan nga nagtawag na ako nga Lord, makasulod sa kingharian sa langit. But only those who obey the Word of God. Only those who put into practice, gi-apply. Kay dili nato masulayan ang pulong sa Ginoo kung tinuod ba, kung wala nato gi-apply sa ato ang kinabuhi. Amen? Kay sama sa kung giyon ganina, information won't bring change sa ato ang kinabuhi. Kundi ang pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Amen? No? Importante kaayo nga mahimo tang tinuod, mahimo ang Dios nga Ginoo sa imo og akong kinabuhi sa dihang nagsunod ta niya. We obey His word. We put His word into practice. Mahimo tang obedient diha sa Ginoo. Dili lang kay mo obey ta tungod kay pabor nato. Mo obey ta because siya ang atong Lord. Amen? Tungod kay siya ang atong Ginoo. Sometimes doon na bitaw tayo prayer sa atong kaugalingon nga, sa man Ginoo, sa imong kabubuton ani. Ato bitang dalon sa Ginoo atong mga concerns. Mo refer bitaw ta sa Ginoo. That is importante kaayo because si King David mismo, nag-refer siya sa Ginoo. There was a time nga nag-atubang siya og kanang pagsulay si Haring David. Pero ning konsulta siya sa Ginoo, Lord, unsa man, shall we go against this enemy, this army, or shall we kanang wala may buhaton? No? Importante kay ang pagkonsulta. Ug nigtubag ang Ginoo, ug iyahang gisunod unsay gisulti sa Ginoo. Then nabatunan nila ang kadaugan. Usahay mo konsulta ta sa Ginoo, pero sa diha ang tubag sa Ginoo is dili pabor nato, murag wala lang tay nadunggan. Sulay mo, ana? Kanang bitang example sa kanang Mayan people, Lord, nanguyab na ako si kuan ba? Ako kaning sugton? Angayan na baka ako musulod og relasyon? Nag-eskwela pa man ko. Unya, Lord, ako ra ba siyang crush? Dili na nimo balik. Nya ingon sa imong leader nga, ay dili sa kay nag-eskwela pa ka. Kinahanglan ing ani imong priority unaha sa imong pag-eskwela kay sa imong pag-uyab-uyab. Niingon tuod ka sa imong leader nga, pero sa sulod ay nimo, imo na day siyang isugot. Uyab na di ay mo. Secret lang. Dayon, dili na mao ang desisyon nga nabuhat. Dayon, di na dayon maayo ang nahitabo. Naburos na dayon. Then, nakaundang na daig eskwela. Nanda dayon butiki sa taas. How many times nga maging anak ta? No? Kung siya man gani Lord sa atong kinabuhi, then ang iyang kabubuton mo'y matuman sa atong kinabuhi. Siya ang atong sundon, ang atong i-obey. Whether it's favorable para sa atoa or dili. Basta makahimo ta sa pagsalig, nga sa dihang musunod ta sa iyang kabubuton, iyahang ihanay ang tanan. Probably sa karon dili pa nimo masabtan. Probably sa karon dili pa nimo makita ang kiyatibukan ba sa picture. Pero you know what? If you have faith diha sa Ginoo, and to have faith is to trust in Him,
then makahimo ka sa pagsalig 100% nga iyahang pamaagi is ang pinakamaayo. Amen? Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Hapit na tamo tapos. Padayon diha sa mao nga verse, ingon din nga that, no, then your faith, imong pagtuo, then your faith will grow strong. Mo lig-on ang imong pagtuo diha sa Ginoo in the truth that you were taught, and you will overflow with thankfulness. When we follow God's will sa atong kinabuhi, it comes with being faithful diha sa Ginoo. Ang atong pagtuo diha sa iyahang pagkaginoo sa atong kinabuhi, masulayan ra ba ni? Daghang mga panahon nga masulayan ni. Mga temptasyon, mga distractions, mga kanabitaw na ay makuha sa atong focus. Daghan ka ayong pwede mo kuha sa atong focus, mo distract. But when you know that He who rules in your life and your faith is founded, you will be strong ug dili ka you won't fall. Lig-on ang patukuranan nga naanimo. No, and you will overflow with thanksgiving sa imong kinabuhi. Lordship can bring us a sense of security and joy that you will result to overflow sa mapasalamaton niya sa Ginoo. No, mayin ka, ay salamat kay Lord nga naminaw yud ko nimo, ning sunod yud ko nimo. Kay kung wala pa, ing-ani unta ako ang nahigao na sana ang nahitabo sa akong kinabuhi. Ay salamat kay Lord nga nagbulag jud mi. Kay kung kami pa na wa jud ko'y gikaon ron. May gani. No? Naabay mga butang sa atong kinabuhi nga makapasalamat sa Ginoo wala nahitabo. Ay salamat kay Lord, wala jud ko ni sulod ani nga business deal. Kay scam di ay to. Excited pa naman ko mahimong milyonaryo. Scam di ay. Kay siya manggod ang nahimong natuman sa imong akong kinabuhi. Then you will overflow with thankfulness diha sa Ginoo. Amen. Ang paghimo natong Ginoo ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, dili siya sama sa kanabitong controlling. No kana nag-control bitaw lahi man ko ng controlling, gabra ka gituok bitaw nga muni din mura na pug ka ng robot nga muni imong buhaton. No, it's not that. It's a relationship that we have with the Lord Jesus Christ. Pakigrelasyon. And it's a loving relationship with our Father. Amen? Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo, samtang manindog ta. Ang Ginoo, ang Dios, si Ginoong Hesus, dili lamang siya kutob mahimong atong manluluwas. Mahimo usab siyang Ginoo, magbubuot sa atong kinabuhi. Itong ipataas ato ang kamot as a sign of surrender diha kaniya. Samtang imong ipataas imong kamot, pwede po ka mo piyong sa imong mata if you like. Sa imong kinasuluran, let's allow the Holy Spirit to check on us. Naabay mga lugar, mga area sa imong kinabuhi nga ikaw lang gihapon ang nagbuot. Naabay mga butang sa imong akong kinabuhi. Nga giingnan nata sa Ginoo nga ani buhatan nak mao ni akong kabubuton pero wala ta naminaw niya. Sama sa pulong sa Ginoo nag-ingon, just as you have received the Lord Jesus Christ, imong gidawat si Ginoong Hesus, dili lamang imong manluluwas kundi Ginoo. Let's renew our commitment diha sa Ginoo this morning. As you are surrendering diha sa Ginoo, pakigsulti diha sa Ginoo sa imong gitundugan. Pwede ta mangayog pasaylo na, Lord, pasaylo ako. Dunay mga panahon, Lord, na still ako lang gihapon ang Ginoo sa akong kinabuhi.
Still ako alang gihapon nga pagbuot og desisyon ang natuman. Lord, pasaylo ako, Ginoo. Come on, igsoon. Ug Lord, sugod karon, Ginoo. Tudloi ko, tabangi ko, Lord. Kaya ikaw kanunay masunod sa akong kinabuhi. Akong gisalig diha kanimo, Lord. Ang tanan nga area sa akong kinabuhi, akong pamilya, akong negosyo, akong trabaho, Ginoo, akong pag-eskwela, akong mga relasyon, akong isurrender diha nimo, Ginoo. Ikaw ang matuman, Lord. Dili akong pamaagi, kung dili imong pamaagi, Ginoo. Tungod kay makasalig ko, Lord. Mahanay nimo ang tanan sa akong kinabuhi. Come on, surrender with a humble heart tutubangan sa Ginoo igsoon. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, minister, Lord God, into our hearts, Lord. And bring change, Ginoo. Bring change, Lord. Kabubuton nimo nga ikaw, Lord, mahimong Lord and Savior sa mga kinabuhi. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Lord, dawata, Ginoo, matag-usang ni surrender ni buntaga. Dili lamang karong adlaw, Lord. Kung dili, Ginoo, amo kang sundon. We will follow you until the end, till the last day, Lord, of our lives. Until you come, Lord, we will follow you, Lord. We will continue to obey you, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo. Pasalamati ang Diyos this morning, igsoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord, karon nasabtan na namo, Ginoo. Karon, Lord, makahimo mi sa pag-obey sa imong pulong, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat. Daghang salamat, Ginoo. We give you praise. We give you honor, Lord. In Jesus' name. Amen. Amen. At palakpakan ang Ginoo, igsoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.